Nalami-lamiagan ng sapatos. Ay, thank you, Lord. Salamat at Janet, Kuya Gerson. Nalaki sa sapatos bago. Yay! Pero lagi mo giingon. Gusto ka nagikon. Sino yan? Hey! Hindi ka na. Ibat ako nga. Hi guys! Ako na po ni si Terreverse. Nza, diyan nag-ahangip paabot. Nza. Wala bas programi din ni kahibaw nga box nga mo abot kay ang nagpadada ni ako rin sekreto lagi. Ako lang may kontak na ni sa nagpada kay para lagi ko nang birthday ni Japon. Diara! Ara magazid. Ano, kita na be. Lakas siya. Ato na masusir kay di ko makadaog dara og ang dadara. Ha? Nakita Ako na igi. Masabot na mamis tagiza. Rani. na po sa YouTube na. Taga sa man mo sir. Kaduha na niya ang deliver na ito sa inyo. Ah, lagi. Nakasikat na. Dari na masusir. Dari. Sige, apa mo taglaran sir? Hala! Kray mo ko ah. Mami ID ma'am. Ha? ID. ID na ha? What's up kam ko ID? Anak ka mag picturean ka ma'am ha. Biara agad sa nag-package. Niabot na. Kani siya nga box. Di diningog para na ho. Nandiyan ang nagpadada ni. Ako lang may dyan ikunta kay para ni Florami inig birthday. Was Florami din rin makahibaw. Kay karon lagi ko nung kuan ba. Surprise ko na pa Florami sa isang birthday. Diyan ako rin na inig ikunta nga na alas lamang sabay na Florami nga na ako gipada. Diyan ang gabi. Matingas Florami rin kay nanay ni abot. Advance nag-birthday gift ni Florami. Diyan magkaratat sa gabi kay nanay ni abot. Pumunta sa kahibaw dun. A few moments later. Hi guys! Magandang gabi eh! Nganda! Naabot si Ate Julie na rin. Kasi nagdara sa kuwan. Gipanghatag nga. Maduhon ni Ate Janet. Gikan pa ni sa Canada. Nganda. Gatos tubigon. Nganda. Pag-abot sa tubigon. Gihatag sa Maribuhok. Bitaw guys. Gikan pa ni sa Canada. Gihatag pa din halak na Joshua sa Maribuhok para madaan at sa Julius Alicia. Diyan mo pakita ka sa isod. Giging matalis ka na da. Hindi sa basta. Uy! Adidas! Para Adidas! Diyan sa Terreverse. Uy! From Ate Janet and Kuya Gerson. Uy! Karang salamat ako sa ninyo. Karang sa mga kabuutan. Kasi kuha na ba? Awan sa kawasan na. Boy! Hindi na pa ibag. Tama na. Diba, nga Adidas, kakuan eh, kamayor. Ato ning mayor. Katire, kamayor ng bahin. Unda. Dapat kakuan. Nanailita. Teriston. Nan pamilya. Uy! Sakto din eh pang Mother's Day. Nay, ano, kot-kot na ng gabi, nay, katasan mo, nay. Salamat, Janet. Salamat dari Janet sa imong hatag na ho. Mamakit anay. Salamat ng kitan. Salamat, Janet. Sa imong bana. Sa imong ipada nga para na mo. Hang bana pod na. Salamat ka ajo. Dagan ka og dang grasya pa og taas nga kinabuhi. Ah, isang taray. Sa taray, balik ko nga sa gaso memorize. Ansa ka ni? Kamarjorie Nips, ubay, ate mo ni kanibahin. Ringan na, nay. Hindi na pa'y puwan, hindi na pa'y ulay. Ano pa nga na ulay? Gitagaan ko na yan. Ulay! Uy, humatri rin ulay na sabon. Agawa ate sa nito na sa bayan, nagikuha ka na. Sama ni, Lux! Uy, na pa'y Lux! Lux na Lux. Lux mo kunot. Napoy, uy! May suwat wa. Sukulit, sukulit. May suwat wa. Oh, may suwat. Yung na na, sukulit tang. Ay, dara ka bako. From Tuburatos pamilya mo. Ah, sukulit nang. May isa. Lemi ke ba? Dia ati dole. Dapat
dapat sukulit ka ako. May kamas tayo sa Roy. Nice. Hindi, dapat kayo sa nga lipstick. Pati sa si Mudag yarong kauya, butro. Bitaw, do, kan sa nistir. Bunawan siya. Hindi, kami, pasuguting na excited ako rani. Gunting na, gunting. Kunsa. Masig, sa gini. Halo! Silbaan ako na kapatikuan. Yay, gunting na. Katong murag anay murag pangligo nga. An ba sa to ako muna tanaw og Eh? Mulay. Sukulit. Mulay. Ulay. Masa na magulay. Ulit. Ano na? Uy! Uy! Kami nay. Tetap jusinin niya. Sama mo. Uy! Mana na kino-kino. Na! Matingnin. Mickey Mouse mo kasi buhay na Gati na kini. Managan sa turun. Uy! Na Mickey Mouse na Nay plurami. Dagat si Mickey Mouse! Halos Aliana, Mickey Mouse, day! Ibno nga alian ani sa ni Mickey Mouse ingin sa pagkaprima. Nadi Mickey Mouse! Salamat tadi sa Apa ka ni Salamat Mami? tadi Danet. Kay ba ni sa kana? Nzira pa ipugong! Mickey Mouse! Plurami. Let's go. Ano man? Look on the sana Ano man? Wala sa mana? Let's glow! Pink! Ah! Katuling patang sa nawang oras maskara! Anong may nga na magkas nawang? Tatire. Diyan Nza! muna. Uy! Kami na. Kamarsuri pa ning bahin! Kamarsuri lehin na kamarsuri! Kaya may Dali nga Marjorie. Oh, na Marjorie. Diyan Mickey Aliana! Uy! Tagsa muslik si Anna Manday kay duha man ni. Marjorie. Marjorie dahil ni. Sorry. Kamarjorie dahil pa rin sa kami Mickey Mouse. Nay, ilay sa ng kamarjorie na kay Sigma. Itong cheese na ilay sa ng kamarjorie na Kani, kaya na ni, imo na day. Ano tara nalipay ba ka day? Uy, saan po ni? Saan na siya? Oh, bisa tigil raw. Okay ba ano na? Uy, day, ter. Sana passion earrings. Oh. Kung ano ni? Passion earrings. Suwat. Basta hapon. Day, ter. Passion earrings, Ronnie. Yusra, pero ako ni gamit. Sabi ko kabasa? Ni gamit long time ago, day. Long time ago. Sana. Basa, ter. Okay, basta Pero pero basa si Mong Sawati. Di doktor man. Ibutoy. Ay, ibutoy. Bawa di ko kabasa. Gani sa lagi pero di man to di ko kabasa. Passion ko na ter passion ba? Ano ito ko nani? Ato ko ko ang kalabungan nga hoy. Nami kasi susuot. Ihatag ko kinsay. Ah, To. alaw ihatag kinsay. Ihatag kung kinsay ganahan nga dili allergy. Okay. Ato pas nanay ana. Ano pa sa kanan si nanay? Sinanay nakabalas Right, mo. si nanay kadyo. Oo, sa ko nakabalas si Hatag. Ihatag kong kinsay ganahan. Masuk ka na. Gapong gano kay ibutoy. Bunda, yan ka siya, tignan ka. Ha? Tignan ka. Di ko ganun mo Siga, serious. si ko naman. Si Porami, ganato ko nga ni si Porami. Pero kung nakapa ko nga ni, suot mo nagsa. Tagsa mo. Kung simba. Tagsalagi mo kay Ay, pagsilanan. Nga, pagsilanan. Saan na ba uy! Lisa, burst. Ay, ipos ka Marjorie. Marjorie. Nay. Porami. Porami. Itapunan ka purami. Ano ni? Mananghilin. Mananghilin. Oh, mananghilin na. Sobrang ka mananghilin. Ama mananghilin. Ay, luko, wali sandali mo. Gwapo. Ah, din sapatos na eh. Ala, ang yung sapatos sa ginarag. Hala. Hala na rin, pagkakita ka sapatos. Ano Kay yung sapatos na? Adidas. Nagka sapatos si Ngani.
Sa una sa sini pangandoy nga ning kasapatos ko Adidas. Ayan. Kanang atukos Manila sa atukos kanang may gateway. May sudlay. May sudlay Ato lang. ko magluli dapat kaplorami nga lipstick. May sudlay lang ka. Kisa ni sudlay. Inday, Ariana. Yee! Inday, Ariana! Inday, Ariana, sudlay! Kamera ni mo, Inday, Ariana. Ayan na. Lami ang kasi naisuot. Wow, original. Ate Janet, salamat po ka doon ito nga. Nakasapatos ako. Original na eh. Uy, nabi sudlay. Sudlay, duha ka sudlay, gisod. Ano Ayan sa ka na. sudlay, Marjorie ni? Marjorie. Tere, this is my... Saan mo po na eh? Hindi ko kasabutan ha. This is my... Asan na? Patient? Asan na? Alagi, alagi. Para sa manit eh. Uy, pamot. Ayan, ano pahumot ba? Pahumot ba di? Ignorante siya. Uy, pamot ni. Hindi? Pahumot ba? Hila, masakari dengan ganakan. Takot juga kay magdang zagnya udah ni ugma. Bitaw guys, kami jeng Adidas din may kagad ko dani sa una. Pag trabaho ko sa Manila ansa. Karon di na kamaykan. Ato ko snay. Farmers lagi. Awas na gitu ya, magsigar sa kong li. Ang tanaw no garang barato ba? Karon nakasapatos sa sa kong Adidas. Hindi ka para sa kadi. Adidas mo naguras. Ganahan ko te, lamiyon. Lamiyon ka si Zakay man. Buang na ko ni sapatos. Ano yung buri? Sulit na eh. Marjorie. Ano yung punaluan? Marjorie, no, laser na siguro ba? Saan di? Hala! Di, kuha ni. Flavored lip balm para... Hala! Uy! Grabe ka na sakto ka na! Ang ganda ka sakto! Parang gana sa tiro. Hindi ito ko mo ng bagan! Suot ng biker. Ano nga? Gwapo ka ano! Hala, gwapo ka ng sapatos! Marami sa kalangan! Mga gulong ka rito. Grabe ka na salamatan tayo! Paningat ko! Mo, dahil ni sapatos ako dahil. Pahumot ng purino? Lusin. Asa man doon ka man ang hilin? Karang kapro na yung bahin, si Zara magkuhan diha. Kanag una-una mga ko nag-abre. Kay, napapagin sa water reverse. Ang pag-abrihan. Pero di pa to, nga, di mo ko ma-abre. Kailangan pugoy pamatasan, ginagmay. Hindi sabi mo. Abri, pag-enjoy ka man na dani. At kamay yun, rin sa isa ba? Ito sila rin kami. Dahil mo tayo mga diha. Kaya, sasuntin. Nagkamera, bakbak. Ang hindi balik ng parang hipos. Yes. Naman ako nata kasi. Maduli. Karang namiya. Tama niya ako ng linitan. Grabing namiya. Good. Grabe-lamiya ka ng sapatos. Ay, thank you, Lord. Salamat, Ate Janet. Salamat, Ate Janet. At Kuya Gerson. Nanak kayo sapatos bago. Yay! Magkuha ko ugma. Di na ko magtiningil. Malakaw ko, sapatos ako pirme. Bala, pud, ugang tilo, pud. Basta kay, sapatos ako pirme. Og malakaw ko, sa kasa, sapatos ako pirme. Nanda sa mga istorya dahil. At sinetari, ito bang nagtabara? Selamat sa Mickey Mouse sa Titanet. Nadi nga na iti. Pas na ako, marahumot ako tang naong. Karit na ako, pahumot ako ng ikaw ya, buto kami. Tarik, saan po rin? Ate may, kulit. Kaning, Ulit. Diyan na. ate may bata sa rite. Present. Ikaw na mag-ipos ang kaban. May kamayor ka ba? Salamat sa sapatos, ti. Nakasapatos na gadyo kong Adidas nga. Lugar dyan lagi pangandun. Sa una pa nagtrabaho pa ko sa Manila. Sa karong nara pa sapatos.
Sabi si nanay sa... Salamat ka, Loti Janet, o Kuya Gerson. Ang mga oras to kay magsukot-sukot sa kunami kay hirahan ko. Ang salamat agad sa kadyo nito sa naat mata nga taga ba mo dagang grasya sa Ginoo sa pagamping mo kuno na idas Canada. Nga magkita-kita ka ko manguli mo. Bye-bye! Salamat kadyo! A few moments later. Ano sa Borome? Nandiyan ko siya na kay boss kuan. Amin. Na, Flor. Na? Oh, na, dito na lagi mo giingon. Lagi kon. Sino yang? Na, papi. Hey! Kita na na. Iwat ako nga.